kahimtang sa panahon ng latest news. Diyagon sa tuloy niyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, may ngayon adlong Lunes. Mahayong adlong Lunes usab, Sir Ariel, ug sa ato ang mga sukintig paminaw, ug mao ni ato ang latest wala update. Sa atong monitoring, wala gyud tay gibantayan o gipaabot nga LPO Bagyo nga posibleng makaapekto sa ato ang nasod sa mosunod nga tulong ato na sa 5 ka adlaw. Ang mga weather systems nga anaa sa ato ang Philippine Area of Responsibility, unani kining Shearline o panag-abot sa bugnaw init nga masa sa hangin, may nakahatag og mga pagulan sa aminang bahin sa Luzon, ingon man sidlakan nga bahin sa Central Luzon area. Kaduha kining amihan o northeast monsoon nga padayon nakaapekto, napandiha lang sa tumuing bahin sa Northern Luzon. Kuang easterlies, kuang init nga hangin nga gikan sa silangan o dagat Pasipiko mo'y nakaapekto usab sa nahibiling bahin sa atong nasod diri sa Visayas ug man sa Mindanao, labi na diha sa may sidlakan nga bahin. Mungsod sa 24 oras ang Leyte, Southern Leyte, apil na ang Eastern Samar, makasinati aning pagkamanag-umon sa kalangitan ug ay mga hinay nga to sa kasarangan ug na okasyon nga kusog na mga pagulan dala sa easterlies. Mong nagyapon ning hulgan ning posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta, labi na kung magpadayon ning kusog na mga pagulan. Samtang ang nabiling bahin sa Kabisayaan, lakip na ang probinsya sa Sugbo, padayong makasinati aning fair weather condition ay kasalangan hugigayon init nga tempo sa panahon o makapaabot gyapon ta ni mga pipila, mga patak-patak na mga pagulan, pagpanugdog og kilat dala usab ni sa easterlies. Karong mga orasa padayon nga naay nakasinatig mga pagulan diri sa may Leyte, Southern Leyte area og napoy mapaabot na mga pagulan diri sa may Bohol sa mosunod nga pipila ka mga oras. Kahimtang sa atong hangin o kadagatan, wala tay gale warning. Ang tibok Visayas adunay hinay nga sa kasarangan nga hangin nga gikan sa amin ang silangan. Kung ang kadagatan adunay kasarangan ngadto na sa baluron ang naay hinay ngadto na sa kasarangan ng mga pagbalod. Magpabilang magbinantayan gihapon, magmampingon tong mga kasunang mananagat, labi na nag-iagag na sa kanang padagat, labi na kumasinati og mga offshore thunderstorms. Sa Cebu atong dagat mo taob ni sa alas 8:30 sa gabi nga nagilawmon nga 1.3 meters ug mo hunas sa alas 4:34 ugma sa kadlawon nga ningimabon nga negative 0.1 meter. Tong temperatura 26 ngadto na sa 31 degrees Celsius atong haring adlaw. Mo subang ni 6 minutos sa dili pa mag alas 6 sa buntag. Ug matong latest diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas. Maayong buntag. Salamat Sir Joseph Merlas sa imong paghatag ng atong tulumanon sa mga pamukaw. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo debate atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw Lunes. Action. Pizza 9 bulan sa Marso tuig 2025. Inyong debate si Sir Joseph Merlas atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatol sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Lunes. Salamat ni Sir Joseph Merlas og mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Sumusimba sa kabisi makatuma